Hello mga kailaw, kumusta ug welcome na usab dinhi sa atong YouTube channel. Siyempre kung bago ka pa mga kailaw, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel and ayaw po kalimot sa pag-click sa notification bell icon nato aron nga sa bago pa nato nga mga uploads ma-update pud ka. So umpisahan na nato mga kailaw ang ato ang hisgutanan karon ug pasensya kayo tungod kay medyo taas-taas gyud nga panahon diin wala ta ninyo makit-i sa ere. Tungod kay doon na po'y mga gikasakuan nato labi na sa tong mga lakaw. Pero bisan pa man niana magapadayon gihapon kita labi na sa atong obligasyon alang sa kahimayaan sa tong buhi nga Dios ug sa pagpaabot sa mga uploads, mga videos nga makahatag og pagtulunan nga gikan sa pulong sa Dios. So karon mga kailaw, ato ang hisgutan ang usa ka pinasahi nga mensahe nga gikan sa pulong sa Dios. Kung na kay Biblia, ato kining pag-ablihon diha sa libro sa Salmo mga kailaw. So ablihi ka na kay ato ka na nga pag tun-an karon ang makita diha sa Salmo versikulo 37 versikulo 17. Nagisgot kini siya sa kabahin sa tao nga dautan ug sa tao nga matarong. Atong susihon karon kung asa ang dunay advantage sa duha. Kung asay mas labing maayo nga pilion nato ingon nga usa pud ta ka tawo nining kalibutana nga nanginabuhi usab ug nagakinabuhi mga kailaw. So atong susihon, atong basahon ang giingon sa pulong sa Dios. Matud pa dinhi kay ang dautan kuhaan sa Ginoo ug kusog apan panaligdan niya ang matarong. Mao kana ang saad sa gingon sa pulong sa Dios nga klaro kayo makita nato ang advantage mga kailaw nga sa mga makasasala or sa mga dautan, natural kung dautan makasasala, dunay ipahamtang ang Dios kuhaan og kusog sa tupa. Doon na disadvantage mga kailaw kung ang usa ka tawo naa diha sa kinabuhi nga dautan. Now matingala-tingali ka nga sa tong panahon karon dinhi sa kalibutan, nakita nato nga midagsang ang dautan. Unya makita po nato ang ubang mga tawo nga nagbuhat sa pagkadautan, ni dugay-dugay po ang ilang kinabuhi sa kalibutan. Pero ato gyud nga tun-an pag-ayo susihon ang gingon sa pulong sa Dios nga diin mubo ra gyud og kinabuhi ang nagbuhat sa dautan mga kailaw. Ug kay mubo naman sa to pa gamay ra kaayo. Kung makita man nato masaksiyan nato nga usahay ning taas-taas ang iyang kinabuhi pero lahi gyud sa diha nga ang tao naghimo sa pagkamatarong. Mao nga kinahanglan nga ato pud nga pagasusihon kay ang giingon sa pulong sa Dios dili gina mapakyas, di gina masipyat mga kailaw. So klaro kaayo ang giingon sa pulong sa Dios. Ang Ginoo may nagsulti ni ana mismo. Dili lang na siya simple lang nga pulong diha kundi gikan na siya sa baba sa atong buhi nga Dios. Sa diha nga iya ka na nga gibungat, duna ka na gahom nga dapat nato nga mabantayan ug tinuod ka na. Dili ka na mapakyas mga kailaw. Unya muna sa disadvantage ug arita sa advantage. Ang advantage maangkon sa tao kung naapod sa diha sa pagkamatarong. Ang advantage kayo mga kailaw nga mabasa nato diri is panalipdan sa Ginoo ang mga matarong.
na parting layo og diferensya kun atong susihon. So para nako mas anha ko sa katarong tungod kay panalipdan man ko sa Ginoo. Apan kung naa ko diha sa pagkadaotan, kung magpabilin ko sa mga binuang nga iya lang ining kalibutan, magtugpawak po kita sa kanang giingon diri nga kuhaan niya kusog ang mga daotan. So bisag unsaon pa nato paningkamot, basta naa dita sa pagkadaotan mga kailaw, kung kuhaan kita kusog sa Ginoo, mahurot na lang ang atong pinaningkamutan, dili kita makapahimulos niini. Apan sa diha nga kita nagminatarong, unya giuyon nato sa kaubuton sa Dios ang ato ang mga binuhatan, ang atong pagkinabuhi, ang atong kinaiya, ingon dire panalipdan gyud sa Dios. Siguro alang gyud ang pagsalig sa iyang pulong. Tuuhi gyud nga tinuod kana mga kailaw, kay di gyud masipyat ang pulong sa Dios sa tanang panahon. Walay kasipyatan nga makita nato sa pulong sa Dios. Usahay lang kung maingon ta doon na kay ipangayo murag dugay, usahay po dali, usahay murag wala, pero basta mosalig lang ikaw, mapabilin mga kailaw, ang pulong sa Dios di gina masipyat, di gina mapakyas. Siguro gyud nga ikaw makatagamtam sa giingon niini, labi na kung katarong ang imong gibuhat, mausab imong madawat, ingon ang pulong sa Dios panalipdan kaniya. So hinaot nga ang pulong sa Dios nakatabang kanimo, nakahatag kini kanimo og bag-ong pagtulunan. Daghang salamat ug salamat usab sa pagtan-aw.